Hello, maayong buntag, maayong gabi, maayong hapon kaniyang tanan. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Welcome back sa atong YouTube channel. Hello, maayong buntag, maayong gabi, maayong hapon kaniyang tanan. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Welcome back sa atong YouTube channel. So for today's vlog, magluto tayo ng kinason kay nakakuan ko paminhas ng ibang. So ito. So lutuin natin ngayon mga iring banbanon. So samahan niyo ako, tara na. So nagisa na ta mga iring para sa kuan. Tama to of ginger. It's luya. Ayan. So naisili-siluhan iring. Lamig siya nga sili kay kuan ka ng katuging gagmay. Kuan ni siya ka ng spicy. Ano to siya dagag sili kay parang lami ang kuan, lami ang luto nato mga iring banbanon. Baybayo nato kay para kuan ra. Lami gid siya mga iring. So ayan. Just like so. So tutok lang mo diya mga iring sa akong giluto nga gisadong clams, white clams. So kuan ni siya kanang binisaya nga pagkaluto nga naay kuan tangad, naay sibuyas. So mutangan na to siya o sili nga green. Pero lami siya ng green. Muna siya mga iring. So muna siya mga iring. Tinason. Ano sa English ani day? Clams? White clam. So ilunod na nato mga iring. Kaya na yung mga panangkuan. Kaya na ubog gabi si Josefa ang mabayan ng kuan. White lady. So ato na siya mga iset. So nakakuan ako, nakapanagat man ko karon. So mano siya na ito. So hangin siya karon. So dito sabaw ka na ay nahabuaan mga iring. Ay! Butangan nato siya o kuan, lemongrass. So lemongrass, hugasan sa naso. So very fresh gid siya mga iring. So ganang ko hiwaan siya. Mo siya kuan bagat na tortay. Slice yun siya, dili siya ikuan. So mo ni siya mga iring. Para panglasa. Ayan. So natin siya butang. Ano siya mga ini mga ang mga bayot ng mga palakubog na dito ay sulod. Parubos na gabing na siya mga iring. Ato yung isulungan. Yan na kay kuan, sibuyas, dawonan. Panita na siya mga iring. Ayan, bago siya. Subutangan na po siya o kuan. Duha ka. Stop.
Asa na gina siya. So ato siyang anak yan. Pinamang yung nato. Mga siya mga iring. Lamig siya. Kanang slice on kaya mo ang gagmay para muad ang lamig niya mga iring. Subutan ito gamay tubig para maabli na ni sila. Ayan. Add more water para makahigop ta sabaw. Ayan, buka na sila. Lagi sana siya butang siya gniswa. Pero, ano lang, inaani lang. Pero malamig siya mga iring. Mura siya ka ng Yan. Okay siya. Ay! Nami bisita, no? From Japan. From Japan. Oo, nangako na sila. So, mangako na yung mga iring-banbanan. Lami kay ko anday, kinason with matching, So, lafang na ma'am. lafang na day, lami kay kanang usan. Shout out ang taga-hipodromo. Uy, sa sikuan. Shout out sa mga Hipodromo Massacre. Unya na sa... Mga unta ninyo day. See you tomorrow. No? Nagbuak ng icicle. Hi! Shout out sa Barangay Tejero. Iring nagkaon na si Madam Kuan. Siya, no? So, mga una ka. So, nami gisadong kinason niya o ka ng utanon. Nagpapagminhas man siya ganina. So, ano. Kung ito na ka oraso naabot gabi, iday. Ako? Ang kape na ito ko eh. Nakres show. Ay, show mo niya. Dapat among show. Ganda lang ito. So, natay kuan diri sa mga kamay. Mga sabaw na. Masisig na daw po. Balik din ko kay Tag. 5 lang tilo. Asa man sa Weston? Yeah, ito. So mga ako ito mga iring. Makakaon yung tarong diri man ka dito pa sa una dito. Kuha ako suda. Dili kay makakaon dito inato mo niluto ba. Bitaw. Uy, bahal gasto kay. Dito luto na sa kumpanya niya. Ito nga luto ka ng balik-balik. Balik-balik.
Gabi naglingaw, ko gabi sa mga bata lagi, matingog, no? Anak ni Muhammad. Isang tingog no, mga bata. Nag-ialad kong ate. So, iring. Ha? So, sa mga oras sa mga takna, mga iring banpanon, Ano siya sa iring? punos kasakit o punos kalipay, i-check ka mo, ilaglag ni siya. Atay. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. Bye. Bye mo, madam. Bye! Kain! Oh. Face in your face.